Nagpaminaw kamo sa DYRL-FM 90.5 MHz, a commercial radio station of Capital Broadcasting Center. Nagsibya sa gikusgon nga 5,000 watts. Sakop sa KBP numero 1 sa komentaryo ug serbisyo publiko numero 1 sa musika. Kini ang DYRL-FM 90.5 broadcasting live at 3rd floor Doña Milagros Building, corner Pinili and Perdices Street, Dumaguete City. Ang musunod nga programa usa ka bineran ang mga hunahuna, opinyon ug mga isyong gipangtuki iya lamang sa magsisibya ug walay labot kining maong sibianan. Mayong gabi sa tanang suking tigpaminaw ni may galawang istasyon sa radyo. Kini sa mga kausap si Pastor Mark Benji Urot. Padayon kita sa ato ang Sibya matag alas 7:30 sa kagabhion ngadto sa alas 8 matag adlaw Sabado. So kumusta inyo mga pagpanikay-sikay diha mga ka-good news? Manghinaot ko nga kitang tanan maayo ra. Bansa na human na to nga presidential elections na atong niaging Lunes, manginaot ko nga ang inyuhang mga kandidato ng daog. Klaro na kayo nga siguro na natay bagong presidente nga gipili sa matud pa sa Tagalog sambayan ng Pilipino nga diin mao si kanhing Mayor Rodrigo Duterte. So ato ang palakpakan si Mayor. Congratulations Mayor. Okay mga ka-good news, kung gusto mo mag-greet sa inyong mga minahals kinabuhi, pwede nyo paabot din sa ito ang programa. Doon na tayo hotline number. Ang atong number is 0935-125-8045. Ang balikon 0935-125-8045. Text lang mo. Huwag mo ka ng pagbasahon sulod ni ining ato ang programa. Okay, so mga ka-good news, akong i-greet ang atong mga kaigsuunan nga nagapaminaw ron. Sila ni Kuya Edwin Borsilas diha sa Balugo, Dumaguete. Uban nila ni Kuya Roger Unabia diha sa Bagakay. Sila Bans Tibok niyang Panimalay. Sila ni Kuya Gili Cayetano sa iyang Panimalay, si Kuya Renante sa iyang Panimalay, ug si Kuya Dolphy pod tibok niyang Panimalay. Kuya Marshall diha sa Bagakay gyapon, uban sa naminaw na to diha sa Piapi si Uncle George Orot uban ni Auntie Perla ug sa iyang mga anak. Maayong gabi ninyo dihang tanan. Atong mga online listeners, di ko malimot, taga Digos ako ang mga amigo si Sir Roel Rafiles. Sir, mayong gabi ni mo. Sila ni Ate Elizabeth o si Kuya Godfrey Bael nga naapod sa Texas, USA. So mayong gabi ninyo diha. Lift him up and shout his name over. Plaster na mo kay salim do guys, sugdan na nato niya itong programa mga ka-good news. So plaster gyud mayo nga kanang masalod gyud mayo ba. Okay, basig di na to masalo do niya, wala tay makuha nga mga pagtulunan in tagnas kagabion. Atong tumong niining programaha nga kita gayud makaangkon og pagtulunan. Na bang human sa ato nga Sibya dunay kadasig nga mabilin diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Sayod ko nga siguro ang inyong mga kasing-kasing ron mga ka-good news, siguro murag gidabu-dabuhan sa mga kiat nga balod sa kapalaran tingal. Di ko malimot niya akong amigo si Bro Marvel Unabia, nagpalagtubron sa iyang sound system sa iyang tricycle. Ayong gabi ni Maria Tots.
Okay, so kini mga ka-good news atong tumong tuyo gyud niining ato ang pagsibya matag Sabado nga ato bang mapaabot kining pulong sa Ginoo ngadto sa mga dapit mga lugar nga di na to maabot personally. I mean, daghang mga lugar nga di na ko maadto pero pinaagi nining DYRL siguro karon biyahe ba ka unya minaw ka sa imong cellphone kapaminaw ka sa inspirasyon nga pagkadadon sa pulong sa Dios niitak na sa kagabion. So kana usa ka dako nga pribilehyo alang kanako nga mahimo pud kong kabahin sa inyohang bag-ong kagabion. Ganihang adlaw karong adlaw dito migikan sa sa dagat baybay diha dapit Mangnaw na amo ang gischedule nga outing. So pertinindo ta nalingaw pud mi nga basa mis dagat. Mga good news no, 0935-125-8045. So i-text lang ninyo ng nambera kung doon na mo'y ganahang i-greet nining takna sa kagabion kaya ito ng pagkabasahon. Sa nilabay nga Domingo, sayod ko nga ato ang gitakol or ato ang gisgutan mahitungod to sa ato ang ginikanan nga mo si Adan ug si Iba. Unsa nila nga sila na pakyas sa ilaha nga kinabuhi no sa sugo sa Ginoo nga wa nila natuman kundi nila nasupak og tungod niadto kasala ang tawo og ang tawo nahimulag sa Ginoo. So ninintang na po sa kagabion padayon na nato ang maong hisgutanan sa Genesis 1 verse 26 niyon diha ang Ginoo, let us make man in our own image. Atong buhaton ng tao sumala sa atong dagway. Uban mi nga di man dagway Ginoo ni ako ang dagway pastor mo dagway ka ambot unsa ni putangi. Pero abi nimo ang Biblia atong paistoryahon mga ka-good news. So maingon panig butangi ni ako ang effects dinhi pero sa tinuod ra kini atong nanawong gihimo ni sumala sa dagway sa Ginoo. Siya nag-design ani. Matud pa sa pulong sa Ginoo. Niingon siya diha sa Salmo, you are fearfully and you are wonderfully made. Nabang ikaw gihimo nga maayo kay sa Ginoo, may pagkabuhat. Di lang kay kanang giayo kag buhat, kanang fearfully and wonderfully meaning kahibulungan ka. Usa ka kabinuhat nga adunay sense nga mabati sa mga tao magtan-aw nimo nga wow, kahibulungan dahil kini siya nga binuhat. Sometimes di nato na ma-feel. Apan ingnon tikaw nga ang kamatuoran dili ni mahitungod sa imong gibati, kundi mahitungod kun unsay gisulti sa Dios, mahitungod kanimo kun si kinsa gayud ikaw. Mao ka na ka-good news. Now, when God says nga let us make man in our own image, din sa 26 as we praise ang basaon mga ka-good news siya din then God said let us make man in our own image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. Niingon ang Ginoo, let them rule, let them have dominion. Sila'y magbuot, sila mo'y magdumala sa tanan nga naa diha sa yuta. Anak kanindot kay gihimo ka dili sumala sa dagway sa anghel kundi dili sumala sa dagway sa Dios. Unsa man daay kining Dios nga atong hisgutan niingon nga sumala sa iyang dagway ang iyang pagkahimo nimo. Unsa may importante ba din na pastor? Ngayon to nga ako gihimo ko sumala sa dagway sa Ginoo pero di mo na ako mabati pastor kay matag panahon nga nalamin ko mura
Duha-duha ko og dagway bagikanin sa Ginoo. Ayay! Ragkabala ka, kalma ra diha kay ato aning tukion og maayo mga ka-good news na ako na ni. Spiritually, because God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Nagiingon diha mga ka-good news sa John 4 verse 24. Espiritu ang Dios, ug ikaw pud sayod ba kang ikaw usa ka espiritu nga doon na kay kalag ug nagpuyo ka sa kalawas. Unsa may buti pasabot niya na? Meaning, you are created in the likeness of God. He is a spirit being and you are a spirit being po mga ka-good news. Now, pag-ingon sa Ginoo, let us make man in our own image. Unsa man day ang Ginoo? What is His characteristics? Unsa may kinaiyahan sa Dios? Unsa may gahom sa Dios? Aningon ra ba siya nga himuon ta niya sumala sa iyang dagway? No, di ba ang imong Dios, siya ang Dios na nisulti lamang sa pulong ug ang pulong iyang gisulti na tuman. Diba mo na iyang giingon diha sa Genesis chapter 1. Ingon siya, and God said, let there be light. And there was light. Ingon ang Biblia. Gisulti ra sa Ginoo, let there be light. And there was light. Wala niya gihimo ang kahayag gikan sa abog, gikan sa dili, wala, it's ex nihilo, meaning out of nothing He created something. Gikan sa Ginoo mga ka-good news. Now, meaning there is power in the words of God. When He speaks, that word will come to pass. And now you are created in the image of God, in accordance, in His likeness. Ingon ana ang pagkabuhat sa Dios nimo ka-good news. Meaning, naa ka niining attributes that your words contain much power that when you speak, either it will bring life or it will bring death. Munay giingon sa pulong sa Ginoo diha sa Proverbio 18:21 mga ka-good news. Atong basahon. I can feel the change as your presence now invades. Hear the sounds of the broken chains, prison doors are giving. Yun din Proverbs 8:21. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Now everybody's Ang imong dila, meaning ang imong dila mo imong ginagamit sa pagsulti, doon na kinigahom sa kamatayon or sa kinabuhi. Kung unsay imong isulti, siyempre kana mahitabo gyud. Kung yung mga tao nga masiglag hisgot og di malas wag ka di malasan ni kinabuhi, ay wala po'y bugas pero wala pa kwarta buslot ng bulsa to ani wala pa di malasa ni sala na bis presidente ni. If you remember sa among usa sa mga broadcast dinhi itong niaging tuig mantingali itong mga ka-good news, ingon si Pastor Jeremy, you can never expect to have a positive life if you're always having negative thoughts. Sige lang negatibo ang imuhang istorya gihuna-huna, ay pag-ekspektar nga positibo ang dagan sa imong kinabuhi. Munay kamatuuran nga sakit. Now, daghan nato tungod sa paghadla-hadla sa balod sa kapalaran mga ka-good news. Munay nga atong kinabuhi pod galisod ta. Nga sige lang tag inay nga huna-huna ta pag-una og positibo. Ang una natong mahuna-hunaan kining mga negatibo. Di ba? Kung atong tanawon, bisan gani sa dagan sa pangpolitiko nining atong nasod, pero tinagyo ni sura, no? Kung magbuhat kag mayo, himo-himuan kag black propaganda, aron lagi ka ma-down. Nya kun magkuan po ka, magtinarong po ka ug mayo, himuan na yapon ka sa imong mga kontra og istorya nga di mao, aron na gyud ka nga madaot, negatibo tanan. Ang tao na focus mong sila kita sa
sa mga negatibong butang. Muning ni aning good news sa dumagiti mga kaigsuunan ko dinhis kahanginan. Aron nga magdala kami og inspirasyon gikan sa pulong sa Ginoo. Now, be inspired ining kagabion na ikaw ay gibuhat sa Dios sumala gayud sa iyang dagway. Dunay gahom ang imong dila sa pagsulti nga magdalag kinabuhi or magdalag kamatayon. Mo kana ang kamatuoran nga gisulti sa pulong sa Ginoo. Espirituhanon mangguga. Usa ka espiritu nagpuyo ra kanay imong lawas. Now kanay imong lawas mo naglahi-lahi ta. Dunay mga ilong nga kalas kay hangin kay dako kay entrada. Napoy mga dili kalas ug hangin kay may gyud pagkataliw-tiw pod sa ilong mo nang ug tan-aw ta makaingon ta nga pwede mauwaw. Di ba kay tam-an na sa nindot og mga ilong ba? Mura pudag ma-insecure o sahay kay lami kas lag ilong. Pero mga ka-good news, lawas ra na. Ang espiritu may importante, gihimo ka sa Dios sumala sa iyahang dagway. Ug matag tikab sa imong baba, matag hunahuna nga maabot sa imong ulo. Aduna nay dako nga importansya sa imong kinabuhi. Sugdi sa paghunahuna ang mga butang o pagsulti ang mga butang nga ikaayo nimo, nga ikaayo sa imong kaugmaon, nga ikaayo sa imong panimalay, nga ikaayo sa imong trabaho. Ayaw sige complain nga unsa ba kuning trabahoan pero tinamnig kapuyan nya dai ito pulo nakakatuig diha wala gyud ka naka ingon nga ay Lord salamat Ginoo nga ako na ako'y trabaho kay ang uban gani wala gani gikaon walay malungag kay wala gyud tawoy trabaho nya di ako pulo na ko katuig kanunay kong naigilungag kanunay ko nga naay makaon tungod kay naa ka nag-provide ka sa akong panginahanglan. Ano bang inigmata ni mo inig kabuntag? You will think of the positive things sa imong kinabuhi. Ginoo salamat Lord kining adlaw Ginoo na may mga pagsulay siguro pero pasalamat ko nga niyon ka sa imong pulong di gyud ka mo biya nako di gyud ka mo talikod nako imo kong gihimo sumala sa imong dagway Ginoo o nga salamat Lord kanunay kang kuyog nako gahapon karon og hangtod sa walay katapusan. May mga ka-good news ba? So ako kang hagiton nining takna sa kagabion dili ni hagit nga makigsumbagay ko nimo ayay hagit ni nga diin sulay ba og huna-huna ang imuhang kinabuhi sa usa ka positibo nga pamaagi sugod og panglantaw sa mga butang nga ikaayo sa imong kaugmaon sa imong mga anak sa imong pamilya sugdig pasalamat ang Ginoo nga moingon ka Lord salamat kining mga anak ka managko ni mahimo ning mga successful nga mga kabataan managko ni nga di ni mahimong barumbado di kay sa puta nga kining mga ginikanan ay anak pagkakita sa anak nagpabuyag moingon pud dayon nga balib kang anak ka bati pagkagnawong gahi pagkakaig ulo wag yung kay saktong kaugmaon anak ka kay ang gahom sa kamatayon o kinabuhi naman tumoy sa mong dila matod sa proverbio so kung nahigugma ka na ang mga pulo nga matod pa you will eat of its fruit kauno nimo ang bunga ni ana ang bunga nga magdalag kamatayon nga naman baling daghan ang barumbado kay daghan kay tag mga bugoy na ron unya sa atong inistoryahan gatuotag tarong ta pero dili po day tatarong kay we are sowing seeds nagpugas ta og mga binhi sa negatibo nga butang nga pulong nga binuhatan ngadto sa mga naminaw nato mga anak nimo mga silingan nimo so kinahanglan mga ka-good news nga hagit ni nako nimo sulay bagod sa imong kinabuhi sulay pagmatan mo sa buntag ang Ginoo salamat kining adlaw Lord una sa tanan mabati nako nga ikaw kuyog nako ang imong presensya maguban nako ang imong protection magkuyog nako Lord I am favored I am blessed I am loved you can do anything
There is nothing impossible, you know. Kung sa may butang nga imposible sa kuha, apan ikaw ang Dios sa mga imposible. Mao nga walay imposible diha kanimo. Wow! Di ba? So, kung ingon na pa, sa pagsugod pa lang daan sa imong adlaw, gisugdan na nimo og mga positibong butang, and then you will act on it. Imong buhaton, dili pud kay magtanga ra pud ga. Di ba kanang to kato kay gisugdan na ako to, siguro nagyud ko ani nga kuan negatibo na ang nasa likod sa imong una ba, ayaw. So lay gyud og buhat og mga positibo, sultig positibo og huna-huna og mga positibo. Di ba kay sa katapusan sa adlaw, the end of the day mayon ka. Oh! Imong ma-feel nga diin kay ka, salamat kay Ginoo. Nga diin ang akong mga pag-ampo imong yung natubag pagka-nindot kayo. Unya matag panahon nga diin musulti ang yawa nimo, hunghungan ka sa yawa, mayon ang yawa nimo. Naana pud ka sulti na pagka positibo nya mo ang kinabuhi negatibo ra gyapon mo na itubag sa yawa. Baka kun ka Mo na itubag sa yawa kay ngano? Munay angay niya, munay butang nga iyang sigig hulhog sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Unya kita pod kada ingon pod sa yawa nga ayon ana ta mura pud tag tuor pud ta dayon ba. Sundog-sundogon ta yawa tuo pud ta dayon. Munang karon mga ka-good news. Karon mga ka-good news. Sulayi nga ang Dios imong himuong priority sa imong kada adlaw nga pagkinabuhi. Ampo sa Ginoo, tawag sa Ginoo, matag karon og unya ug ako kang i-assure nga diin ang Ginoo mabuhat sa iyang mga pulong, sumala sa iyang gisulti, iyang tumanon. Matud pa sa Biblia, He is watching over His word to perform it. Gabantay lang siya nga ang iyang pulong imong isulti aron nga ikaw iyahang mabuhat diha sa imong kinabuhi ang gisulti sa Dios diha sa iyang pulong. Dili kay magsige lang taog pautas kaaway, sige ra taog moingon ra ta sige nga Ginoo na po yawa Ginoo, sige na pud ni siya hasol na ko ano pud, sige na pud ko niya makakan, sige na pud ko niya ayaw. Ningon ang James chapter 4, resist the devil and he will flee from you. Sukli ang yawa ug siya mukaratil og dagan gikan kanimo. Pagkaratil gani sa yawa mga kaigsunan, diha na wa na yawa, daga naman. So gawas no na karon. I believe na tayo yung mga text messages din nga itong nadawat. Tutagag pagtagad na patay pipila ka minuto nga nabilin sa itong programa. Diya si Pastor Jeremy Amparo mong basa. Ubay-ubay ganyan itong mga texters ron. Okay, from texter 0926, good eve, sir, greet lang ko ni Jupel Lumhod from Regine Indam sa Camp Lookout, Valencia. Facebook pa more. Another texter, greet lang ko sa ako Dudes ko, si Miss Sungit ng Balogo. Good evening, Miss Sungit. Another texter na pod, hi DJ, greet ko sa akong mga igsuon diri sa Bahong Pandan og sa akong mama si Shirley Pakulanang og sa uban pang naminaw sa Core Shelter. DJ si Ricky Pakulanang di ay ni. Okay. Good evening, greet ko ako mga anak nila Chimwell Kabusog ug sa iyang mga anak si Christian J ug Christian Kabusog, niya mga apo ug ako sa bana nga si Jenny Kabusog from Kagay, Lumugong, Manhuyod, Negros Oriental. From Dina Kabusog, maayong gabi sa taga Alangilanan nga mapiesta ugma, may piesta di ay. Another texter, last two. Good eve, DJ. This is Jean Ann Gaudia of Shaton. Greet lang nako mga tinambakan, gilarawan, ug Katadman family. Thanks, DJ. God bless you. Last texter, mo-greet ko sa akong pamilya nilang mama, papa, ug sa Granalim ug Vicente family od ni Rexos nga nagminal dito.
Daghang salamat sa atong mga texters o manghinaot ko nga naintag na sa kagabion. Kanang mga nagminaldita ayaw na ninyo padayon na. Kanabang ay pa sobra era po.